Sa unang pagbasa tunog the Book of Lamentation, pagbangutan, basahon sa pagbangutan. Ang padayag ni bisag sa salmo na daghan diha mga ekspresyon diha sa kalipay, pagdaig, mga pagbangutan, pagmahay sa Ginoo, pangutana sa Ginoo didto giapil na sa 150 Psalms. In this Book of Lamentation, gipadayag nga kanang ang tao nga sa the end of the reading nga idangop kining tanan sa Ginoo ang paghilak, ang tanan ng mga nanguy-ngoy, ang tanan nimong mga kanang nasa loob ipadayag kat sa Ginoo. Kay man kanato aron murag maka-express na adto sa Facebook. Ato mga pagmahay, ato mga problema sa iyong kapikas tuwa sa Facebook. Unya, it has become a public consumption. Biswa pa may mga tao, ang tanan, tibo kalibutan, nahibaw na tungod kay imo ginangop ang imong problema sa Facebook. Ang Book of Lamentation o basahon sa pagbangutan o nga ang tanan imong inangop sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon nga gahapon ang usa ka sanglahon sa mapabsanon nga paghangyo ngadto sa Ginoo, ngayon Ginoo, kung gusto ka ayuha ako o makaayo ka kanako. Ingon Ginoo, oo, gusto ko maayo ka. The approach of trust and humility. Karon sa atong pagbasa, mo gihapon ang kinaiya sa usa ka centurion. Centurion ubos sa iyang pagmando sa centurion, Roman captain sa army captain nga dura siya 100 soldiers. Ubos sa iyang pagmando mo na ang centurion, 100 soldiers, foot soldiers, army na usagatos. Busa, doon na siya authority, doon na siya command. Pero ipakita niya pag-approach sa Ginoo nga paubsanon o siya na ginahanglan nga waman siya magbagot mo sa sakit ang isulugoon o ba magbagot mo. Sakit, sorry akong pamahaw karon may magluto, may mga timan. Busa, malikas ang tao. Pero kining Roman captain, wa siya manikas instead iyang ginangop sa Ginoo ang iyang mga concerns. Nga doon ako sulugon dito na sakit na higda din siya balihok mag-antos pag-ayo. Ako siyang adto na ang ayuhon. Ngon ang opisyal nga ayaw lang niyo pag-adto. Kay dili ako ang ngayan mudawat kanimo sa akong balay. Sulti lamang ang sulugon maayo. Kana bang tanaw ang centurion nga for a Jew sa usa ka Hudiyo dili ang pagsulod sa balay sa mga pagano. A Roman captain was a pagan. So dili ang pagsulod kay mahugawan ang mahugaw ang Hudiyo nigsulod sa pagano nga balay. Busa kita daana sa Romanhon nga opisyal busa ayon pag-adto nyor kay ako dili gyud ako ang padayon kanimo sa akong balay. Sulti lamang. Mabita na nga sa Ebanghelyo, duha ka hiling din ang pinaagi sa pulong, pag-ayo sa sulugoon, o ang paghikap ni sa ugang bae ni Pedro. Diha naayo, kay klase man ang pamaagi sa Ginoo, pagtambal, pag-ayo. Kanabang pagtambal, pinaagi sa paghikap, siya'y mahikap, ang maayong tao, o siya'y hikapon sa tao. Sama panginoon ng talhinugo for 12 years. Na mi-approach ka niya na wa may lugar nga makahimamat kaniya busa sa likod hikap lang ang king sapot sa Ginoo o naayos siya nagundang ang pagtalinugo o kini pinaagi sa pulong lamang wa kusugon maayo. So pinakataas nga kanabang ang sa pagtuo nga pinaagi sa pulong nga kita nga midawat kag Kristo nga sira ang makaayo sa atong sakit. Siya ang dunay gahom sa tanan nga atong duulon. Muna nga ang mga sakiton wala moadto kang Hesus kay di siya makalihok nagantos pag-ayo sa higdaanan busa through the mediation of this Roman army captain muna naayo ang maong sulugoon sa atong kabahin. Doon na ba tayo pagpaubos sa matang sa atong pag-ampo sa atong pagduo sa Ginoo. Kaya usahay, makalimot na nga
ang ato mga concern mo ihatag sa Ginoo unya kinahanglan according to our time frame na madawat o matuman ang atong gipangayo. Ang mahanamo ingon niya matuman yung pagbuot din sa yuta amin sa langit. Sa gari kanato magampo ta nga matuman ang atong gipangayo dili kon ang pagbuot sa Ginoo in God's time nga ihatag kanato ang atong gipangayo tungod kay kanabang kita may magbuot na mo na nga wala ray kanabang panahon ang Ginoo nga siya magbuot kung kanus ani hatag ang atong ipangayo kay kita may magbuot kung di kay hatag sa Ginoo ang atong ipangayo magmahay ta di na ta mosimba kay muna kasagari nga ako matubang sa mga tao nga ma-approach sa opisina nga nagmahay padayag niya ang iyang kunin kay boss ay nga inakit sa Ginoo tungod kay wala man itukod sa Ginoo. Importante ang iyang nanay nga mabuhi apan namatay naman noon. Muna nga taon doon ay pamaagang Ginoo diha sa atong mga pag-ampo. Ang atong kinahanglan pagpaubos sa pagdawat ug unsa ang kabuton sa Dios. Ug atong tawag nga letting go of our desire. Sumala sa kabuton sa Dios nga atong dawaton. We should not identify ourselves with the person we love. Kay kung ato identify ang atong galingon sa isang tao nga atong imahal, nga ang atong pangayo sa Ginoo ang absolute, usahay ang Ginoo pakyas sa atong mga panginahanglan. Aron kita makaamgo sa atong kahuyangan sa pagduol sa Ginoo. Palihog manindog arang sa atong mga pag-ampo.